Ug ang tanan niyang mga explanations, igo na gikistanan ako, Daddy. Nahupay-hupay ang akong mga kaguol ug mga heartache sa akong dughan. Ang importante nga okay na mi sa tanang okay, Dad, ug magpakasal na mi. Og tingnan lang unya tong ilusyonada mong anak sa gawas, Daddy. Nga sa di madugay. Kasla na mi sa lalaki nga gusto niyang agkawon diri nako. Ruth! Maadto na ko sa trabahoan, anak. Oh, dako naman ka. Og nasayod ka na kung unsay maayo ug unsay dili. Ma, Og dili maayo ang usa ka babae. Labi na gid nga sama nimo. Nga maoy mag-una-una o mangitag paagi. Aron lang makasikit sa usa ka lalaki. Og aron lang gid makuha nimo ang lalaki nga imong nagustuhan. Og nga mao kanay kinaiya na itong mga Pilipina. Bisan pa maniya ka na sa bag-ong henerasyon karon. ma, Pabilin diri sud o magpuyo ka. Dili kay masigi ka gawas diha. Samas imong gihimo ka ganina. Wa ka mahimutang. Tungod kay buot lang gid imong susihon, buot mong masay